Saka mga ato, wala nagkasa, gamay. Ano sa kasama mo? Gamay rabay, gamay. Di rin ako. What's up mga guy? Welcome to Born to be Cool Vlogs. Mapabiling ligahi. Mapabiling ligahi. If you're a new viewer, don't forget to subscribe and click the notification bell. Don't miss any of my uploads. So, karon nakakaon na ginig sa akin, no? Bali struggle kay mi ganiha sugad sa pagputol hangtod sa pagkuan, na pagluto. Nakakaon na gid mi. Doon na, hapit na gani man ni hapon, no? Mata! Uno! Dapat! Uno! Dos! Dili lagi mapinapasama ka. Hawid, oh. Ito yung bahari siya. Di ba na? Lagi di lagi mapinapasama. Eh, hawid. Sila yung magbinata na sige nga. Dira! Uno! Dos! Ano, oh? Tako ni mo sa hari, oh. Tagaw sa rin di, oh. Sige! Uno! May ulang bunga. Sige, ibahat na, ibahat. Sige. Anak. Tagaw sa rin ni gamatoy, oh. Ibahat na, ibahat na. Ilikos pa, ibahat na yun. Ibahat pa, ibahat na lang gamay. Anak. Ibahat pa, ayaw. Bunita, ibahat. Di lagi na! Di na mawala! Dili na ba eh. Uy, eh. Uy, eh. Balay. Tagaw sa rin di, oh. Kulag taga ang guard? Tagaw sa rin di ang usaba. Nakahawid kami kuan. Ayaw naman po. Wala naman po ako. Wala na nagtambay ka nila yung saging nga. Hindi mo uban ara. Kulang pagkuan pa. Kulang utagda. Muhawid Kulang siya. pagdas ba? Sige. Gangis sa. Nagapit na yung... Ay, tigpasa. Kuan na nga na alam. Ay, kagawas sa tugsok, ana. Tuyok ang ano naman din, ang pita mata naman din. Tuyok na sa kapuan eh. Do it! Just do Wala it! pa yung stuck doon sa pikas. Parang luyo, ana. May nakahawid ng luyo, ana. Puno ka lagi na. Kulang lagi sa pika. Kulang sa pikas. Unang hawid. So, pag... Take doon, kuan, ana. Abitan sa gusto ka oras mo niya nga. Yung na tayo magtakdang dito sa liyo, hanan, napitihan, ha? Yung mo na nakahawid. Yung itakdangan na daan sa haray. At bangan nung guna siya. Yung una po sa haray, hindi sudah ka na. Ano mo na? Hindi naman putulog. Walay kwan. Yan bangan to sa pikas. Sa haray, magputulog dito. Walay takdang sa pikas. Kuha yan, wala ni harap. Let's get ready to rumble! Wala po na takdang sa pikas. Bangon na. Pikas ra. Dili ba? Bugat kayo. Hindi lagi na ako nagtakdang sa pikas.
sis. Tabang ni Hari Butek. 10 minutes. Buyay pag yapo magtatgan ka na. Tay, sa sawa ko he. Ginagawa mo. Ugmaan ta ana. Taggangan na pikas ana. Kulag taggang liyo. Sa kanan ni Ije. Asa to sundang na? Saka, tag-idje na kayo, depositi mo saka. Taga mga ato. Wala na likas na ako kay. Ana ko sa tanong ko. Wala na diri lagi na mabali ng pikas ana og. Diri ka bale. Wala kami to piste. Hindi na mo gudayin mo pa ng ataw? Palami po na siya pa na. Di po malisod po ta. Magkadaot ang mga ato. Kanang iya pag takgang kay daw po sa pikas sa power. Kabang ni dong, kaya ron bukong ko check. Sa kanan t-shirt. Yay! Kuha na dyan. Andulan. Ako na. Asa mo pagluba? Agalubo ka. Wala na lang. Wala na hinaap. Naa kay mukay. Hala ako ay kuya. Kuya daw. Ito na eh. So, bye-bye nilang din alutuon, te. Lusok na lang tabads. Bye-bye ra. Asa mo si Tisoy? Tisoy! Dili yung takadong! Tisoy! Nagtagagsaging sininditay! Asa naman ka dudong Tisoy? Yatag na. Tisoy! Dali ka ni Yatag na na, bads. Okay, so, muna siya ang nakuha. Yes! Siya dandang, pero magkatulog pa dili kayo ko tuglungat. Tag sa tags ha? Ay, magani nung Pwede ko ako na ng punod sa salwako sa skill. Nangga, crave lagi ah. lahat ko mo ayan sa mga Nagcook yan ang saging. Okay. Ano pa? Load na kayo sa iyon, ano? Ay, kabog. Magadaot ang tawag. Tara! Luto na tayo ron. Tawag pag inantos po. Ay, sa Mila. Gabat naman yung pagtagaan. Ay, dahil isa dahil, gato ba ka rin? Igo na na. Ano taklo ba eh? Katulay ko na. Ito ang paglag tubig. Ah. Okay. Siya, ato ning hanigan. Para walay magkakuan nga. Kuan. Nagcook kayo pagkasaging eh. Abig ato mo dito maraglong. Ay, Lusok po mo. gusto ko anang Dito lang to eh. ilang ko si Kiki. Ano sa malimay? Tubig ko ah. Dito buo. Dugay. Madugay ka ya. Napuno na sa pulbad. Yapi. Sige pa, yapi. Puno ka. Okay. Hindi mo pang ikaw tubig. Hindi. Sano, tulungan ko ang dahon ang ang dili makudyasan. Hindi ko dyan. Hindi dili ba mahilaw na imaga? So, natak-ang na mong kuan, dilungag. Pagpaabot ng tig mga 1 hour guro or kanang muhumok ng saging para ready na para kaon. Woo! Wow, kalami sa mango. Ito na talo. Here, ginagawa. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Nalata? Kamatis, one. Kanara? Ginamos ka.
Isdaan. So, nakapalit na mi og kuan, ginamos. Mana siya ipare sa kuan, saging no, ginamos. A few moments later. So, nakaluto na mi no. Ako na rin siyang panitan. Eh? So, muna na siya tanan. Second batch dahil, second batch. Mga ano ta? Na, crave pa. O, naas doon natin so. Busog na kayo for a buyag. Busog na kayong crave. So, if you like this video, give a big thumbs up, comment, share, and don't forget to subscribe. And click the notification bell. Don't miss any of my uploads. Magpabilin tang gahe. Thank you for watching. Bye-bye.